Atong ila-ilahon ang naglangkob sa Team Next Gen Power o ang Team Blue sa The Clash Teens. Ang report ni Orchids Lapikaw. Sa ating duyan, walang mawawala. Pagsugod pa lang sa ilang awit, mapawaw dayon ka sa ilang mga tingog. Sila ang gitawag nga Team Next Gen Power o ang Team Blue sa The Clash Teens. Naglangkob kini nila ni Kay Gabanuda, taga Parañaque City, Martin Miguel, taga Dubai AE, Bien Opena, taga Pasig City, Beza Terstiza, taga Cavite, ug Donel Mendoza nga taga Bulacan. Nalakip sila sa top 12. Ilang makasangka ang Soundwave Squad ug ang Blazing Gen Z sa musunod nga panagtigi. Hello mga kapuso! Sa lahat po ng nanonood sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak! I am Biano Peña. Hi, I'm Kay Gabunada. Donald Mendoza here. And I am Beza. And I'm Martin Miguel, and we are The Next Gen Power! Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.